katugsok na padung ko ngadto sa Balonban ya. Lain sa drone nga bani nga buyan ito tong tugsok nga adtuon niya kay adto ko sa balay kini ha. Nya na siya katong pabaligya na ko dito sa Balamban ba. Kuan. Merkado ka ng sa in English pa bananak yo. Tugsok. Tayo mga idol mo, mga katugsok mo, tayo mga idol sila ko diri nabita silingan na mo. Mga driver sa sabal-habal paning nga buhian. Nana mi ginaya ako, sakay ko ron sa ko ang nabarang kuwang. Mato ko dito mga katugsok kay ako tong ikarga niya. Abangin lang ninyo. Abot ko to kay aron an ninyo ba? Wala kay ron sa kung gingon nga adlaw-adlaw nga bani nga buhian sa amo ang tagsa-tagsa at tulingon. Ito na po, daghang kayo salamat kini nyo nagsubaybay sa mga salida utong Tugsok TV o kung man sa Kanwa Mix TV Facebook Rock sa among min. Daghang kayo salamat ninyo na ako ni adto dito punahan kay tuwa dito ang mga utak. Ako to ihatod well pinipil pati ko briha gyud itong Tugsok ning kamot ni maligyan lang yung sabi nga ni. Adto ada ini adto ko sanahan kay buwa dito ang karga nako. Nah, namatay na para. Ayo. Mone lugar sa mga grabe kang surat dan. Ya, buha na gini siyang ako na gini siya kwantan ng ako ang naparang at grabe na kisayaan nga. Buslot pangluyo. Motor grabe na gini daan ang motora. Wag gagan na gyapon. Og karaan mga ning naong ni Tugsok mas labaw na gini ako ang tiyanak. Wag listik man ko kay omi ko ta. Ino motora yo. Ako sa ako ang brad para naman gud sa kong pamilya niya. Sakay ka atag ko sa mga pinangano. Gat may nga usay akong mahimo tama sa sudan motoral na ginakay mo ginakay mo ginangaglingan mga naman ginasay kinabuhi basta mintras buhay kata tutol sa mahimo ang atag sa labaw mo ako ato gito manon karon padung ko kadto sa akong paanan ang saking kay may kuha na matudaan sa nagiya kahapon pa man to niya ato iyahang pabaligya ba wa gito na ko gani bayre ba wa gito bayan 10 piso kaya sa oras niya wa may tata may ni siya kitawa ko duol na ko dari diri dapit sa ilaha ni akong amigo ra dai yang balay now nana ko diri ini mao ni siya kasagingan. Kita niyo mong kasagingan, malabot na ko. May parkingan rin sa ko ang amigo nga si Likoy Buds. Naray. Kana siyang gitabunan mga katugsok. Mao na akong kargahon kana. Matinga mo og ganong gitabunan na. Hadlok na sila kawaton. Wala ba ipalit og sudan? Kawaton niya na. Wala na ipalit og sudan. Kaya nganlan nga. Di gina siya mawa. Ako sa ning atras kay naaya mong agi nga mga dagkong sakyanan. Naparaning ako ang Andre, tricycle. Oops. Ya. Mau na siya. Ako tong atuon kay. Mau ni siya mga bata nga kunya ako ni silang sampiton. Patabang ko og karga ring saging nga mo ako ang nga bukan ron. Perting ketawa sa usa. Balik. Mo na siya niya. Ngari nako padung.
Okay. Na padung na ko sa gitabunan no. Dali nga rin nga day. Ali day tabangiya ko diri day. Okay. Oh, patabang ko ari mga bata kay wa may mga dagko. Oh, narao gitabunan no. Mao ni siya mga kitugsok ang kuan sa tag-iya. Gitabunan ni siya nga para ni siya nga dili ma bunog. Unya ra dong. Kugihan kay bata oh. Mao ni siya bata nga grabe ka kugihan. Wa pagani ko ingon nga ikarga. Bukarga ra. Ako sang gibadlong kay nin ani siya nga karga ni siya. Kuan ni kanang ipunon pa. ang problema ni di ko kumao mihap. Unsaon na lang ako mo gisulbad ani. Way kasulbaran ni unsaon ani. Nga di ra bagi ko kumao mihap. Nilabod. Bitbit na kog sako kay mana nya kato ko ang kita nyo kana siya. Mao na siya sa negosyo sa lagi nga scrapping sa kong amigo. Na kini sa kuha iya gini gihatag nako unsa ko niya kab suog amigo sa gayo. Mao na siya nabuhat yun sa mga amigo hay nga nagminahalay. Ya, mao ni siya. Ay, onde na mo. Galamre. Bita ni sako mga kitugsok kay saking na mo saging. Oh, mapay paghuman ako sa usa ka sako saking. Ya. Kung anan ni siya gamay. Ang tagamay na. Daghan kayo. Pait na Oh, mao sa ni trabaho nila mga katugsok oh. Pakyaw sa ni. Kani nga buhi sa tagsa-tagsak pamilya ba na kana. Kanang naguna diha. Mao nay amo ang artista sa diri dapita. Oh, dapat diri sunahan oh. Pa ko. Nunay balay na mo katang kuba. Oh, mao nay balay niya sa ko ang kumpare oh. Natisoy. Ingon ani ang kinabuhi sa mua diri mga katugsok. Kutob sa mahimo sa kugalingon himuon jud manig ingon nga adlaw-adlaw nga paninganan sa kinabuhi ba ito ang pamilya. Kini siya naguna na siya ng bayhana. Pakyaw na. Ang sweldo ana niya sa iyahang palalab 1,057 centavos. Oh, awa. Ade lagi ko sikita. Ipakita sa nato ang lagway ug gamay. Oh, tanawa. Yun ana na siya. Oh. Okay. Inyo na nasa baybayan no mga katugsok no ang amo ang trabaho diri. Mao ni siya. Nya kare, mao sari. Apil ano di ma'am apil nga kini siya sa akong giingon nga paningabuhian man ni sa adlaw-adlaw nga panginahanglan sa pamilya. Oh, kani siya gipakyaw ni nila o more na ipakyaw nila nga way sulsuhol. Pareha ra pud sa kuan kumpra ba. Kumprada nga way kwarta-kwarta. Didyo na siya mo kuyo. Pero lois ang tagiyaw din mo bayran kay kuara man mo apa ni nga buhian man ni. Ya ang ako lang gingon lagi nga makaginansya lang ko bisig 15 pesos para palit og ginamos og bitsin og asin para templado, sukaan, silian. Aha. Libre na istotong tugsok. Okay mga katugsok. Oh. Daghan kayo salamat no. Kaninyo usbon ako. Ay kalimot sa pag-subscribe o pag-follow sa ako ang channel Tutong Tugsok TV o sa among main Janwa Mix TV 3 Bukak. Thank you o God bless kanyong tanan. Oh, niduol lang usa ka artista sa Kantibas oh. Unsa to imo kasulti day? Just like, subscribe, and follow. Yes. Thank you kay day. Naya kay bonus nako nga madawat. Bungot sa ukok. 30%. Ang bungot sa ukok.
Oh, mo ni mga katugsok sila oh. Mga mga Mananap sa panos ni sa Janwa Mix TV Tres Bakak. Oh, mo ni sila fans diri sa una amo sila no. Dili may mga fans, mga artista. Mga subscribers. subscribers. Oh, followers. Mao ni siya kay paningabuhi ako dito sa subscribers. ko ang negosyo ron tuwa dato akong gibiyaan ngari lang ko kay talagsaon na sa gani ako ang mga amiga niyo. Followers, subscribers. Scrubbers. Mao ni siya gitawag og bungot sa ok-ok. Saan naman eh? Welcome sa Nabot sa mga artista, mga pinatos. Nadayon. Okay mga guys, mga katugsok dai kay ilahar man to mga guys. Mao ni siya kumigo. Kilain tanaw. Mura man ni bud. Okay kayo. Hindi na. What was that? Oh. Ayan na. Oh, dia. Oh, ni sa mga bata mga guys nga. Naninda og mga kuwas lahin sa silang tindaw. Kote kaon man. Kasag nga palaman na saging. Oh, ni siya. Ba, ang importante mabuhay lang yun ang tao. Oh, manila oh. Nagpila na Kana ding naibabay diha nga kanang bugaw-bugaw sa buhok mga katugsok. Sige. Mao na siya artista na mo diri. Oh, kanang nay pugong ba ang buhok nga tapad na naghubo. Mao na artista na mo diri sa kwan Kantibas, Blamba Cebu kana ay kaway sila duha. Sa okop maniud to sa ta og panglibre og kanang scrub. Oh, tiya mo na. Oh, mao na siya giingon. Oh, sige. Kuan lang. Hutdalan niyo yung kaon tanan ng tindan dodong. Oh, nay kanon pares. Nay sudan ay pares oh na sagi aw kasag nga gipalaman nag saging oh. Trilliano. Oh, sengana na Muliano ko no. Trilliano. Oh, kan-ana ninyo ay kabalakay ni human yung kaon, bayri lang sa ninyo. Kaya tindam na. Oh. Okay, mga katugsok na, mauna to siya no. Ako yung kanya, nangita pa ko og sudlanan sa ako ang paningibuyan dito sa unahan. Wa man sila sako diri dool ko kay para nga kon sako ba niya. May sako. Nangita pa gyud ko dari sa unahan. Ari ko sa Pikas Barangay. Oh. Ato pandini na. Oh, dira di ay si Japanese. Ang ginugos nako sa akong gingon nga akong kumpare nga naghatag atong sako, mao ni siya. Japanese. Okay, tatay. Very good. Nagatutok mao na ni siya, hindi mo no. Now, tubangan ko sa mga bata oh. Yung anak ka kugihan sa kuan. Karon na dong ha. Anak sa dong. Okay, pwede nga buhi ning ato adong, ato sa kape. Oh, grabe butana ni bataan, liwata gyud sa liwata ning basta ning tao. Ako asa ni siyang ipon og pila ni kabuok kay aron nga makapalitag asin. Mao ni siya ako ang mga bata ay magsaba. Problema ron ni kay di ko mo mihap. Ataya ni. Saan ni pag-ihap siya? Aw, anaon din ni. 5-5-5 din siya. 5-5-5. Ha? Hello? 4-5-6 usa 7-8-9-4 10-11-12 tulo 13 tulo 14 17 18 19 23 24 25 usa 26 27 28 duha niyon ana pag-ihap 23 28 29 balik 23 29 30 31 duha 32 33 34 35 Mao ni siya paningibuhian mga katugsok nga atol sad pro tungod sa tungod kay may laing paningabuhi si tutong tugsok ani ra man gyud para makapalit og buhat og bugas nga 2 kilo tuman ra gini niya
Buhaton yun natin tanan para sa itong pamilya, mga katugsok. Lintong na mga katugsok. Paday tiwason na ko rin kwenta ha. 35, 36, 37, 38, tulo. Oh, 39, 40, 41, upat. Ako'y palit, tagpila. Oh, nanay bupalit oh. Ano? Oy, tagpila ba? Bupalit ka! Bupalit ka! Tagpila. Tarong, Lagi tagpila. ikaw, pila may palit mo? Tagpiso. Oh, palit! Oh. Bungot sa ukok ang akong palit! Maorin na negosyo nga tabla ko. Okay mga kitugsok, nalimot ko kihap akong usbon kay samukan kitong usa. 41, 42, 43, 44, 45, 46, tulo. 47, 48, 49, 50, usa. 51, 52, 53, dua. Nga pa yung sa tugsok. 58, 59, 60, tulo. 62, 63, 4, 64, 65, 66, 67, dua. 68, 69, 70, tulo. 71, 72, 73, usa. 74, 75, 76, dua. 78, 79, 80, tulo. 81, 82, 83, 4. 84, 85, 86, 89, 87. 88, 89, tulo. 90, 92, 93, 94, 4, 95, 96, 97, 98, usa. 98, 99, 100. Usat, duha. Duha. Tulo. Upat, 5, tulo. Anak na day. 6, 7, 8, 4. Ah. 5. 5, 6. Ito, 8. Siyam, 10, 11, usa, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Liwatan ako niya sa ginga. Ay, putot! 22, 23, 4, 24, 25, 26, 27, usa. 28, 29, 30, 4. Saday. Anak na saday. 31, 32, 33, 34, sa 35, 36, 4, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, tulo. 4, 45, 46, dua. 47, 48, 49, tulo. 49, 50, 51, 52, tulo. Lagi sama Felipe. Lagi. 54, 55, 56, Yan. 57, 58, 59. 60, 61, 4, 62, 63, tulo.
Ano? 75, 76, 4, 72, 73, 74, tulo. 75, 76, 77, 4, 78, 79, 80, 81, 2, 82, 83, 84, tulo. 85, 86, 87, 88, isa. 88, 89, 4, 89, 91, 92, 93, isa. 94, 95, 95, 4, 96, 97, tulo. 98, 99, 100, isa. Oh, nabot na magkasikatas. 1, 2, 2. Ala. 3, 4, 5, isa. Labot! Nagagak na. Iyo, Ano to? labot. Taasa. Nagagak na. Nasa di. Labot. Kuwagod yun. 25 to. 29, 30. Asa? Nadi labot. Okay mga katugsok. Mana yun. Ihap. Mamaor ang ihap. Ang saging. Buti liwatan ako. Mugbo. Ngadag ko. Dagkog itlog. Okay. Mauna siya mga katugsok mo. Ang kinabuhi ni Dutong Tugsok. Comprada. Way kwarta-kwarta. Mauri nangumprang way kwarta. Kay porte pabriha. Mga katugsok. Usbo na ko. Subscribe na ko tanan ng mga followers. Set out din ako tanan. Nabali naman ano subscribe. Set out na ko tanan mga followers. Labi na gyud ang tagian ni saging karon. Si Pedro Pacquiao og siyang mga anak. Og siyang asawa og siyang apo. Na mao say nagunit ron sa cellphone si Kili. Unsa ta predon mo re? Kalamian. Kili Kalamian mo naghawid ron sa nagbidyo na ko mga katugsok kay ako man usay nga re. Daghang kayong salamat nimo re. Dagko na sad og gagmay kay lahi man ning presyo dito mga katugsok. Bahala na og makaginansyan ko bisig 15 pesos lang para palit ra gyud og asin, og bitsin. Kay mag-utan ra mo ko sumua. Wa may laing gyud sudan. Okay, subo na ko no, salamatan ako tanan gyud ang mga subscribers o followers sa nagsuporta sa Dutong Tugsok TV o Janwa Mix TV Tres Bakak sa aming channel. Set out mo tanan. God bless kaninyo pag amping sa tagsa tungod sa atong pamilya. Way puas nga pasalamat. Dutong Tugsok. Thank you. God bless.